Sa ngalan samahan sa nakog sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ganggugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Mga igsoon, aniya kita sa ikapito nga adlaw sa atong novenaryo, sa atong pagpangandam, alang sa atong umaabot ng kasaulugan, ang dakong fiesta sa mahal nga Birhen Maria, dinhi sa atong parokya. Ihalad nato kining santos nga misa, uban ang atong mga tagsa-sagsa, nga mga katuyuan o mga panungdan. Nunot sa mga katuyuan o mga panungdan sa atong nga mga sponsors ni ining santos nga misa, ni ikapito nga adlaw sa novenaryo. Maginulsol kita sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga magagawom sa tanan, pasaylon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
sumagampo kita. O Dios, may gugmaunta kami kanimo, diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan, aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay, nga imong kitagana alang sa may gugma kanimo, kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa maghuhukom. Unya ang katawhan sa Israel, nagpakasala batok sa Ginoo ug mialagad sa mga Baal. Mihunong sila pagsimba sa Ginoo, ang Dios sa ilang katigulangan, ang Ginoo nga nagkuha kanila gikan sa Ehipto. Nagsugod silang simba sa laing mga Diyos, ang mga Diyos sa katawhan ug naglibot kanila. Misimba sila sa maong mga Diyos ug nakapasuko kini sa Ginoo. Mihunong sila pagsimba sa Ginoo ug mialagad sa mga Baal ug sa mga Astarot. Ang Ginoo nasuko pag-ayo sa Israel ug mitugot nga sulungon og tulison sila sa mga kaaway. Gitugutan niya ang tanang kaaway sa pagbuntog kanila. Og ang mga Israelita wala na makapanalipod sa ilang kaugalingon. Sa panahon nga moadto sila sa panggubatan, ang Ginoo nakigbatok kanila, sumala sa gipasidaan niya kanila. Nagkalisod-lisod gayud sila pag-ayo. Unya, ang Ginoo naghatag sa Israel ug mga maghukom nga maoy nagluwas kanila gikan sa mga kaaway. Apan wala sila musunod sa maong mga maghukom. Wala sila magbatinumanon sa Ginoo o gisimba nila ang laing mga Diyos. Gituman sa ilang katigulangan ang mga sugo sa Ginoo. Apan, kining kaliwatana wala na magpadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Inighatag sa Ginoo kanilag maghukom, tabangan siya sa Ginoo. O giluwas ang katawhan gikan sa ilang mga kaaway, samtang buhi pa ang maong maghuhukom. Ang Ginoo naluoy kanila kay nag-agulo man sila tungod sa ilang pag-antos ug pagkadinaog-daog. Apan, inigkamatay sa maghuhukom, mamalik na usab ang katawhan sa naanda nilang paagi sa pagkinabuhi ug labi pangilad nga buhaton nila kaysa kaliwatan nga gisundan nila ug simbaho nila ang laing mga Diyos. Matig-a silang pagpadayon sa daan nilang pagkinabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma, alang sa imong lungsod. Wala nila puuha ang katawhan
sumala sa gisugo sa Ginoo kanila. Kundili nakigtipon sila sa kanasuran, ug nakakatun sila sa ilang mga buhat. Nag-alagad sila sa ilang mga Diyos nga nahimong litag alang kanila. Ilang gisakripisyo ang ilang mga anak nga lalaki ug ang ilang mga anak nga babae ngadto sa mga demonyo. Naghugaw sila tungod sa ilang mga buhat ug dautan diha sa ilang mga kalapasan, ug ang Ginoo nasuko sa iyang lungsod, ug gisalikway niya ang iyang kabilin. Sa makadagan, giluwas niya sila. Apan gipalagot niya siya pinaagi sa ilang mga samba. Apan bisan pa niya na nagtagad siya sa ilang mga kagulanan. Diha nga nagpatalingog siya sa ilang singgi. Sa imong gugma, alang sa imong lungsod.
ang Ginoo manaakan ninyo. Magbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Usa niya nakahigayon. May biduol kang Hesus ug nangutana kaniya. Magtutudlo. Unsa may maayo kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Si Hesus mitubag. Nganong nangutana ka man kanako kung unsa ang maayo? Usaray maayo. Ang Dios lamang. Tumana ang mga sugo kung buot ka, musulod sa kinabuhi. Siya nangutana, unsa mang mga sugoa? Si Jesus mitubag, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak. Tahura ang imong amahan o ginahan, o higugmaa ang imong isagataw, ingon sa imong kaugalingon. Ang batan-on mitubag, gituman ko kining tanan, unsa pa may kinahanglan kong buhaton. Og miingon si Jesus kaniya, kung buot kang mahingpit, lakaw og ibaligya ang tanan mong katigayunan, og ihatag ang halin ngadto sa mga kabus, og makabaton ka og mga bahandi dito sa langit. Unya, balik nganhi, og sunod kanako. Sa pagadungog niini sa batan-on, milakaw siya nga masulubon, kay dato man siya kaayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Father Ben Traso, ang atong team moderator, Father Stock, o Father Henry, ang kauban sa team of parish priests nga na-assign din sa parokya sa Mahal nga Birhen Maria. Reverend Sisters, makaigsunan ko da ni Kristo, mayong hapon kanatong tanan. Wapa may alas 6 hapon pagyod. Makaigsunan ko da ni Kristo, tuguti ko sa pagsantro sa akong pagmamalandong sa atong tema karong tuiga nga mao Mary, faithful companion in our pilgrimage of hope. Magaigsunan atong hinumduman kanunay nga atong kinabuhi dinhi sa kalibutan usa ka panaw, usa ka pilgrimage. Dili baya kita ang tag-iya sa atong kinabuhi, ug dili usab kini ang atong katapusang Pinoy-anan kining kalibutana. Kita mga tao nga nagpanaw, paingon sa atong tinuod nga Pinoy-anan nga mao ang gingharian sa langit.
Ug sa matag panaw, kinahanglan kita og giya kun guide. Kinahanglan kita og kauban. Kinahanglan kita og modelo nga magtudlo og magtultur kanato unsaon nato pagsalig sa Dios. Mao kini ang papel sa mahal nga Birhen Maria, ang inahan sa Dios ug inahan kanatong tanan. Si Maria mao ang tinud-anay nga kauban sa atong panaw, sa atong pilgrimage. Sa iyang kinabuhi, makita nato ang iyang pagkamakanunayon diha siyang pagtuo sa Dios. Diha sa Nazareth, mitubag siya sa tawag sa Dios. Pinaagi sa iyang fiat, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Diin gipahibalo siya sa anghel nga siya mahimong inahan ni Kristo ang atong manunubos. Sa iya biya nga pagkabati sa mensahe sa anghel, wala siya mahibaw unsay naghulat kaniya. Sa iyang pagtando, unsa man ang resulta, wa kini una-unaa sa mahal nga Birhen Maria, unsa man ang konsekwensya sa iya nga pagtando sa tanyag kaniya sa Dios. Apan misalig siya nga katong nahitabo sa iyang kinabuhi, katong tanan kabubuton kato sa Dios. Mga igsoon, kining pagsalig mausab ang atong gikinahanglan sa atong pilgrimage of hope, sa atong panaw uban sa paglaom. Atong hinumduman ang atong pagpanaw sa kinabuhi, dili kanunay sayon. Ano na kita'y matagbuan, masugatan, nga mga kasakit, kalibog, kapakiyasan, o kakulba. Aban diha nining tanan, si Maria nagpabilin nga tinuod nga inahan, nga nagkupot ug mag-amuma kanato. Sa Kalbaryo, sa tiilan sa krus, wala gayud siya mubiya sa iyang pinangga nga anak. Kuyog siya sa kasakit sa iyang anak. Kuyog siya sa giantos sa iyang anak. Wa gayud siya mubuwag hangtod sa tiilan sa krus. Apan bisan pa sa tanan, wala gayud mahanaw ang paglaom sa mahal nga Birhen Maria. Taliwala sa iyang mga kasakit nga giantos, kaguol tungod sa kamatayon sa iyang anak, nagpabilin ang iyang paglaom. Nga moabot ang panahon nga ang iyang anak mahimong magbadaugon sa kamatayon, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Iyang gisalig sa amahan ng tanan. Mao kini ang paglaom nga naglig-on, nga maglig-on bisan pa sa atong mga pagsulay. Adunay kahayag nga naghulat sa tumoy, sa atong kasakit, sa atong pagpanaw. Ang mahal nga Birhen Maria kanunay nagauban kanato. Siya wala lang magpuyo sa atong kiliran, kundili nagawhag siya kanato sa pagpadayon sa atong panaw, sa pagpadayon sa atong misyon, ang pagpalambo sa gingharian sa Dios. Sama sa iyang pagdali sa pagbisita kang Isabel ay agaw, si Maria nagawhag kanato nga dili lang kita magpabilin sa atong kaugalingon, apan magdala kita sa kalipay o paglaom sa uban. Ang atong pilgrimage di lang personal, kundi
panaw sa katawhan sa Dios. Panaw sa katawhan nga nagtinabangay paingon sa gisaad nga kaluwasan. Makaigsunan ko ni Kristo ang tema nga Mary, faithful companion in our pilgrimage of hope. Nagdasig kanato nga tan-awon siya di lang ingon nga siya usa ka modelo, apan ingon nga tinuod natong kauban sa atong panaw. Kauban siya sa pag-ampo, kauban siya sa atong mga pag-antos ug mga pangandoy ug sa atong paglaom sa kaluwasan. Kung magpabilin kita nga duol kaniya, siya magdani kanato nga mas maduol kita sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Nga mao gayud ang atong dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Makaigsunan ko ni Kristo sa atong pagpadayon nining maong panaw sa pagtuog paglaom. Ato siyang dawaton isip atong inahan ug kauban. Ug ato siyang sundon pinagi sa pagsalig ug pagpadayon nga dunay kaisog bisan pa sa mga pagsulay nga atong maagian nga labyan niining atong panaw. Ingon nga iyang gisulti sa mga alagad dito sa kana sa Galilea, buhata ninyo unsa man ang iyong isugo kaninyo. Mao kini ang iyang tambag kanatong tanan. Isip magpapanaw nga hangtod karon atong buhaton ang kabubuton sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Si Maria magpabilin nga tinuod ug matinud-anon nga kauban sa atong panaw paingon sa gingharian nga gihatag tagana kanato sa atong langitnong Amahan. Amen. Si Jesucristo mihagit kanato sa pagbaylo sa mga material nga bahandi ining kalibutana alang sa iyang tunhayng kinaadman. Ang atong mga pagampo isip iyang katawhan makatabang kanato sa pagsulod sa iyang gingharian. Magampo kita, o Ginoo, ikaw ang among kabilin. Nga ang simbahan maglingkawa sa katawhan gikan sa materialismo o kabuang. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno dili mo sakripisyo sa ilang mga prinsipyo tungod lang sa gahom, sa kalampusan ug ambisyon. Hinuon, manaad sila nga ilang ipatunhay ang tawhanong dignidad ug mga mithi sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga ginikanan o mga magtutudlo maghagit sa mga kabatanunan sa pagpuyo alang sa mga butang nga mahinungdanon gayon. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga Kristohanon nga adunahan sa mga kabtangan o mga talento makakaton sa pagpaambit ni ini ngadto sa mga kabos. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos sumapuslanon alang kanamo, nga ang halandong Teofilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo.
Nga ang atong mga minahal nga namatay, mapuno sa mga bahandi, sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Langit nung amahan, kining tanan namong gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron kining ako ang inyong sakripisyo nga gihalad karon, dawaton ta sa Dios nga amahan, nga makagagahom sa tanan. Dawata nga mong sakripisyo, Ginoo, nga mao'y panagbinayluway sa mga gasa, pinagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag, makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, hangayong matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi na Jesu-Kristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-aawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig. Duy usab kami sa tanan mo mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sing walay hunong nga imaya, diya sa usa ka awit nga pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mawa nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan, gikan niini. Kay kini mawang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kanini, ug alang sa tanang mga tao, haron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, haron paghandom kanako. Atong isang yawang misteryo sa pagtuo. Aron pagandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ninimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo mo simbahan sa tibok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Jose among tigdumala ang obispo, ug sa tanang mga pari, labi na gyud ni Father Lucio Gerardo Matela, Father Henry Bascones, Father Benjamin Traso, o Father Jerome Yu. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na silang tanan nga mong giampo nining misa karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kami tanan, Himo ang mahimo ka ang angayan makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga yang bana, uban sa mga apostoles, uban ni Senyor San Roque ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy kang daygon, amoy kang himayaon pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diya kaniya, gihatagan kanimo makagahom nga amahan, diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang nanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gitudloan kita ni Jesucristo sa pagtawag sa Dios ug atong amahan, busa mangahas kita sa pagingon. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygo nimong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasaylua kami sa mga sala, ingon nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili mo kami tugyan sa panulay,
inunua lawasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming lawason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluhoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaoman sa pagbalik na Jesucristo among manonobos. Ang gingarian, ang gahom, ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagiyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw gahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa gangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Kipakita ta ang pag-inigsunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Panipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanako alang sa kinabuhing dayon. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita, O Dios nga maluluyon, pinagi nining sakramento giyo sa mo kami kang Kristo,
sa pagpaningkamot na mo pagpakahimo nga may sama kaniya, itugot nga makaambit kami siyang imaya diha sa langit, kiniya mong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod, blessing and giving of tokens to our hermanos and hermanas of the day. Akong giawhag ang ato mga hermanos o hermanas of the day sa pagpamarog dinhi sa tunga sa atubangan sa atong altar. Hermanos o hermanas of the day, Dr. Maria Victoria Reroma, Mrs. Carmen Canya, Mr. Rogelio Reroma. Pagampo alang sa mga hermanos o hermanas. Langito na mong amahan, nagasimba o nagaday kami kanimo. Bendisyone kining mga hermanos o mga hermanas. Aron pinagi sa imong grasya, sa kanunay magmadasigon sila sa mga buhat sa kaluoy o pagkamanggihatagon. Bendisyone usab ang ilang mga kining mga tokens nga maoy magpainumdum kanila sa imong gugma o kaluoy. Himuha nga pinagi sa pangalihan ni Santa Maria nga Birhen, diha sa iyang putli nga kasing-kasing, makabaton sila sa mga hiyas sa pagkamapausanon o pagkamasinugtanon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ato sila tagaan masipang pakpak, pasalamat. Sa ngalan sa team of parish priest, Reverend Father Henry Bascones, Reverend Father Socrates Cabanig, Reverend Father Jerome Yu, Reverend Father Gerardo Matela, o Reverend Father Benjamin Trazo, among itunol ang among kinasingkasing nga pasalamat sa tanan nga mga nakatampo alang sa kalampusan, nining patong pagpahigayon sa ikapatong adlaw sa tong misa novenaryo, pahinungod sa labing putli nga kasing-kasing sa mahal nga Birhen Maria, ang atong patrona, o sa atong segundo patron, Senior San Roque, sa atong lectors o cantors, extraordinary ministers of the Holy Communion, Couples for Christ, choir, altar servers, usherites and collectors, Couples for Christ, ug sa atong social communications ministry. Sa atong mga offerers, ang tanang mga kapilya nga sakop sa Zone 7, Barangay Poblacion Ward 2, Lectors and Cantors Ministry, Music Ministry, Catholic Women's League, uban sa mga eskwelahan o mga establishments, ug sa sangguniang barangay pinanguluhan ni Barangay Captain Johnny Floyd Castañares, ug sa atong food sponsors, ang Jumara Management Incorporated, ug sa atong fireworks nga si Mr. Rogelio Reroma o Barangay Captain Kelvin Poltan Unabi. Ato tangan masipang pakpak sila, pasalamat. Sa atong mga co-celebrants karon gabi una sa ikapato ka adlaw, Reverend Father Socrates Cabanig, Reverend Father Henry Bascones o Reverend Father Benjamin Trazo, sa kanila masipang pakpak, pasalamat. Og sa atong main celebrant, mao kini usab sa atong team members of parish priest, walay lain, Reverend Father Lucio Gerardo Imatelat, masipang pakpak alang kaniya. Og labaw sa tanan, ang atong labawong makagagahom, ang atong Ginoong Jesucristong pinakamasipang pakpak alang sa atong Ginoo. Og sa makatulo atong sangpiton, pasalamat usab sa atong segundo patron, Viva San Roque! Viva! Sa atong ikaduhang celebrant, Reverend Father Joseph J. Cabanig, Reverend Father Benjamin Trazo, ug Reverend Father Gerardo Matela, ug sa atong ikatlong celebrant, ang atong ginoo nga Ginoong Hesus Kristo,
Viva Senior San Roque! Viva Senior San Roque! Og sa atong mahal nga inahan, ang atong patrona dinhi sa atong parokya, Viva la Virgen Maria! Viva Putli nga kasing-kasing ni Maria! Viva Maria! Masipang pakpak alang sa atong segundo patron, Senior San Roque, o sa mahal nga inahan ang Putli nga kasing-kasing ni Maria. Anitas atong mga pahibalo, ang atong kasaulugan sa kapistahan sa atong segundo patron nga si Senior San Roque karong umaabot Huwebes, Agosto 21. Ang misa sa ulugon kon selebrada alas 3 sa hapon. Pinanguluhan kini ni Monsignor Vicente Rey Peñagunda, PC, Vicar General. Human sa atong Santos nga misa, isunod ang atong Grand Solemn Procession uban ni Senior San Roque o sa mahal nga Putli na kasing-kasing ni Maria. Ang atong kapistahan karong Biyernes alang sa atong main patron, ang Putli nga kasing-kasing ni Maria, Agosto 22. Ang atong mga mass schedules nining adlaw sama og Domingo. Og adunay gipuno nga misa alas 2 sa kahaponon. Ang atong Fiesta con Celebrated Mass mahitabo sa alas 4 sa hapon. Pinanguluhan kini ni Most Reverend Patrick Daniel Parcon, ang obispo sa Diocese of Talibon, Bohol. Uban sa atong mga bagpong padrikura, ang atong parokya mapasalamaton kaayo sa inyong magkanunayong pagsuporta sa tanan natong mga kalihukan, mafiesta man o mga ordinaryong panahon. Sa kaninyo, daghan kayong salamat o maayong gabi. Palihog manindog. Tuus misericordis oculus ad nos convertet et Iesum benedictum fructum ventris tui nobis exilium ostende, O clemens, O clemens, O pia, O dulcis, Virgo Maria, ora pro nobis Santa Dei Genetrix. Oremus, omnipotens eterne Deus, qui gloriosa Virginis Matris Mariae corpus animam, Odinium Filii Tui habitaculo bifice mereritur, Spiritus Santo cooperante preparasti, Deut cuius commemoratione leitamur, eos pea intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iondem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium mania semper nobiscum.
ang ginumana kaninyo. Ang gihangya kong makaubang nga mga kaparian, nga mga pil sa paghatag og panalangin sa ato nga mga katawhan. Ug manalangin kaniyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalan ng misa, dada ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo.